Kapulisan sa Station 5 sa Dakbayan sa Mandaue uban ang usa ka religious group ug mga opisyal sa barangay Luok nagpahigayon og Gipang-Tokhang kaganinang buntag. Si Chona Carion sa exclusive report. Pasado alas 9 gisulod sa kapulisan, mga opisyal sa barangay Luok ug ni Bishop Joy Bindoy ang Sitio Riverside Luok. Kini aron tuktukon ug hangyoon pagbalik ang mga drug surrenderers sa maong barangay nga hangtod karon wa pa mopaubos sa community drug rehabilitation. Kaganiha, target nila ang kapin 40 ka mga drug surrenderers ang mapaubos sa Gipang-Tokhang. Dunay uban nila nga ni tambong og kadyot sa ato ang community-based rehabilitation program pero wala mo padayon. Unya nabalitaan sa nato nga medyo namalik sa gini silang uban. Nga kuan mo nang karon ang atong gihimo gibisitaan nato sila utro para proseso pag-ayo ang ilahang pag-clear sa ilangan. Tukhangon kagbalik hangyoon na sad kay para malikayan na ginato ang kuan sa drogas. Og di sila na may mahimog ta kini higayon tanin nila nga maka puyo sila balik nga ma-clear ilang pangan gumikan nga among buha pagabuhaton. Pipila sa mga rason ini mga drug surrenderer nga wa mo paubos sa community drug rehabilitation sa Dakbayan gumikan kay wa sila'y oras kay nagtrabaho sila. Anong karon pa man ka? Trabaho Apan gipahinumduman sila nga kun dili mo paubos dili malimpyo ang ilang mga pangan sa listahan. Ang Dakbayan sa Mandaue adunay kapin 6,000 ka mga drug surrenderers, pipila pa lang kanila ang napaubos sa community drug rehab. Sa mga drug surrenderer, matter of warning, kung inyong pagbalik lang ninyo sa mga bisyo, they're considered high value target. Uban ni Godfrey Rilien, Chona Carion, Balitang Bisdak.